Regional Director sa Police Regional Office 10, personal nga gilibot ang mga sementeryo sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental aron sutaon ang seguridad nga ginapatuman usa ka police desk nga walay nakalistinong pulis na abtan sa opisyal. Ani ang dugang detalye. Usa sa mga sayong nagdagkot og kandila alang sa iyang mga minahal sa kinabuhi nga mipanaw na si Tatay Isabelo. Sumala niya nga matag kalag-kalag ginatinguha niya nga makabisita sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City aron din hina magdagkot og kandila. Say mamiss na mo kay dito ra lang jud ug asa na nalubong ang mga ginikanan. Halad mig pagampo para sa ilang kaluwasan. Gilauman nga libuan ka mga tao na ang mudagsa sa mga sementeryo ug mga adlaw sa kalag-kalag. Gilibot sab ni Pro 10 Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano ang mga sementeryo aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa seguridad. Unang girombo ang City Memorial Park sa Cagayan de Oro City. Diin gimanduan niini nga mas ipaduol ang Police Assistance Desk sa entrada sa sementeryo. Sunod nga giinspeksyon sa mga opisyal ang Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City, diin dagsa na ang mga pasahero. Maswerte nga yung transport hub na yun dahil meron siyang walk-through na metal detector. That's aside from yung manual inspection ng mga gwardiya. So ituloy nila yon, tapos I advise them, I suggested to them they can do it also randomly. Apan dihang giinspeksyon niini ang usa ka pribadong sementeryo sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City. Iyang naabtan ang usa ka police help desk nga walay nakadestino nga pulis. Butang nga gikadismaya sa opisyal. Tingnan mo, di ba parang tindahan na walang bantay? Di ba dyan natin nakikita yung yung frustration ng tao di ba? Na merong desk, merong cubicle, merong substation, tapos walang tao. We might as well remove it. Gipasabot ni Police Major Joan Navarro, ang spokesperson sa Pro 10, nga nagpatrolya kuno ang pulis sulod sa sementeryo, hinungdan nga nabiyaan niini ang help desk. Kapin 1,000 ka mga police personnel ang gipakatag sa Police Regional Office 10 karong kalag-kalag. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.